Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, Ginoo. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo, sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Tapos matuman ni Jose ug ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo. Mipauli sila sa Galilea, ngadto sa Nazaret, ang ilang lungsod nga gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan, napuno siya sa kinaagman ug panalangin ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magpabilin sa pagtindog. Mga hinigugma diha ni Kristo. Sa ngalan sa atong Archdiocese of Cebu, gikalipay nako pagpadangat ninyo sa atong malipayong pagbati. Merry Christmas ninyong tanan. Tungod kay karon panahon pa sa Christmas, pagkatawo sa atong Ginoo. Og special greeting gihapon tungod kay karong adlaw, karong Domingo, Piyesta sa Sagrada Familia, ang akong pagbati ninyong tanan, labi na sa atong mga pamilya, malipayon nga pagsaulog piyesta sa Sagrada Familia. Mga kaigsunan, kalipay nato nga sa kaluoy o gugma sa Dios, nakadangat kita sa panaw sa pagtuo nining panahona. Salamat sa Dios. Higayon nga, nagsaulog kita, naglabay nga mga semana, Domingo sa Adviento, nagsaulog kita, Misa de Gallo, naglabay nga Lunes, birthday sa atong Ginoo, ug karong Domingo, in between Christmas and New Year, piyesta sa Sagrada Familia. Salamat kay karong adlaw, katapusan sa tuig 2023 og ugma magsugod kita tuig 2024. Mga kaigsunan, sa atong pagsaulod ning malipayong piyesta Sagrada Familia, giawhag kita sa simbahan una, paghimaya sa Dios nga gipadala niya ang iyang anak si Senyor Santo Niño nga matawo sa kalibutan. Diyos nga makagagahom nagpadala sa iyang anak. Mao nga sa atong mga awit labi na sa Christmas, malipayon kita. Kayang Diyos nahimong tawo o gitawag Emmanuel, nga bot ipasabot ang Diyos uban kanato. Nining atong kalipay mao gahapon ang atong pagpasalamat kay Mama Mary. Tungod kay sa plano sa Ginoo, pagpadala sa iyang anak, pagkatawo ni Kristo, kinahanglan nga si Jesus may na tawhanon nga inahan. Matod pa, in order for Jesus to be a man, He needs a woman. Mao nga sa kadaghang mga babae sa kalibutan, nagpili ang Ginoo. Ug ang iyang gipili si Mama Mary. Mao nga kita, magpasalamat, malipayon nga nagdayeg kay Mama Mary, kay gidawat niya kining tahas
nga mahimong inahan sa Dios. Matud pa, si Mama Mary, gidawat niya si Jesus sa iyang kasing-kasing, ug sunod, si Jesus nagpuyo siyang tiyan, og iya nga gihatag si Jesus sa kalibutan. Salamat, Mama Mary, tungod nining imong pagdawat sa among manunubos sa imong kasing-kasing o paghatag sa kalibutan. Dugang natong pasalamatan karong adlaw, kay kun maingon kita, si Jesus nanginahanglan tawhanong inahan, nanginahanglan gihapon siya tawhanong amahan. Ang iyang amahan, Diyos nga amahan dito sa langit, pero tungod sa iyang pagkahimo nga tawo, angay lamang nga dunay tawhanong amahan, nga mahimong bana ni Mama Mary. Mao nga, salamat kay Senyor San Jose, nga nagdawat gihapon nining taas, nga mahimong bana ni Maria. Karong Domingguha, mga kiagsunan, gipasidunggan nato kining Sagrada o miyembro sa Sagrada Familia, Jesus, Maria ug Jose. Mao nga sa atong pagsaulog nining misa, gipahinumdum kita, mahinungdanon mga leksyon sa atong panaw sa pagtuo, ang kaimportante sa pamilya sa atong kinabuhi. Nining tungura, gusto nako nga ipahinumdum, sama nga ang Dios sa plano sa pagkatawo ni Jesus, sa iyang paghani sa kalibutan, nagpuyo sa usa ka pamilya. Iampo nato og pasalamatan ang atong pamilya, ang mga pamilya. Ug diha sa pamilya importante, menungdanon ang papel una, bana ug asawa. Kaya ang pamilya mao'y sinugdan, mao'y hinungdan sa paglaom kayuhan sa komunidad, sa katilingban ug simbahan, pero musugod diha sa pamilya. Mao importante pag-ayo. Karong adlaw gusto nako pasalamatan nato una ang bana ug asawa nga tungod sa ilang pagkilala sa kasagrado sa ilang bokasyon. Maningkamot sila pagkabuhi, sumala sa ilang gisaad, kining sagrado nga saad, pagsigug maay, pagunungay, sa kalipay man o kon kasubo, sa kamungayan o kapiutan, mayong lawas sa balatian. Salamat sa mga bana o asawa, nga maningkamot yun, nga mahimong matinud-anon sa ilang sumpa sa kadatagsa. Sayod kita nga ang panaw sa mag-asawa, dili sa iyon. No? Sama sa ordinaryong panaw, dunay dili ini matuod pa joy walk. No? Dunay mga kalipay o kasubo. Pero bisan pa, makita gani nato sa Sagrada Familia, may panahon sa kalipay, panahon sa kasubo. Pero padayon ang panaw. Salamat nining pagpakita sa mag-asawa sa ilang tinud-anay nga gugma. No? Kay matuod pa kung tinuod nga gugma, bisan pa panahon sa mga pagsulay, padayon ang gugma. Mga kaigsunan, kaysa pagkatinuod sa atong pahinumdum, bisan lamang ang gikaon saging, basta labing. No? Padayon ang panaw. No? Pero kung wala ng love, agi, no? Magproblema na. Nito may mag-asawa, pag uli sa bana siya, ano man atong sudan, ano man ang sura, ingon sa babae, bulad. Ha? Bulag man kon bulag, no? Bulad lang ang nadungog, bulag na gihuna-huna. Mao kini kon wala gugma. Pero ampo kita nga sa panaw sa pangabuhi, ang gugma sa bana ug asawa mapadayon. Amen? Ikaduha, salamat sa mag-asawa nga sayod nga ang bunga silang gugma makita sa mga kabataan. Nalipay kita nga din sa atong choir, no? Daghang mga bata, nindot pa mag-awit. Ay, praise the Lord, no? Pero, tinuod. Kaya ang tinuod nga gugma sa mag-asawa makita, bunga sa gugma ilang kabataan. Unta, matuod pa, no? Ang mga mag-asawa sayod, nga ang kinabuhi, gasa. Ang mga kabataan, gasa.
Niadtong nagsaulog kita, International Eucharistic Congress, matuod pa ni Cardinal Charles Mongbo. Sus, salamat din sa Cebu malipayon ang mga tao. Kay ngano, daghang kabataan, no? Daghang kabataan. Dito na sa Europa, daghang mga iring, ang mga mag-asawa pero wala mga anak, no? So daw di sila malipayon. Kita, salamat sa Dios. Grasya sa Dios ang kabataan sa panimalay. Amen. Giampo nato nga ang tagsa ka pamilya maningkamot nga ang kabataan magtubo diya sa panuigon sa grasya sa Dios sa kaalam. No? Atubangan sa Dios ug sa tawo kay mao kini ang tahas sa mga ginikanan. We pray for them that like Jesus, the children will grow in age and wisdom and grace. Mga kaigsunan sa atong pagpadayon sa atong misa, nalipay kita nining kamatuoran din nato sa Pilipinas. Daghan pa mang kabatanunan. Pero unta sa atong kinabuhi, taliwala sa mga pagsulay o problema, ayaw kita kahadlok. Amen? Kay din nato sa Cebu, ang atong pinakapatron way lain, Senyor Santo Niño, bata nga Dios. Ug diha sa atong pagduol niya, sayod kita, siya ang atong dangpanan sa pagsulay ug tuburan sa paglaom ug kalipay. Salig kita niya. Padayonon nato kining misa diha sa pagampo nga ang panaw sa mag-asawa, panalanginan ni Jesus, ni Maria ug ni Senyor San Jose. Ampo kita nga puhon, no? Di man kita sigurado sa umaabot, pero usa ka butang sigurado kita. Ang Dios uban kanato. Ang pagampo sa mga santos mo'y magpalig-on nato ug ang atong pagsalig mo'y magdala nato sa giyanan nga padulong sa maayong kaugmaon sa grasya sa Dios Amahan. Kanyong tanan nga uban nato nining broadcast, kaninyong tanan nga sa naglabay nga mga inadlaw, padayon nga nag-uban, nining nindot nga Apostolate Daughters of St. Paul, daghan kayong salamat. Tingali, daghan, dili makasimba, lain-laing rason. No? Sa ospital, sa prisuhan, sa panimalay, way access no? Sa misa. Pero, pinaagi nining broadcast. Sayod kita, madawat nato ang grasya sa Ginoo. Madawat nato ang paglaom nga atong gilauman. Madawat nato ang kalipay nga gasa sa Ginoo. Kanyong tanan mga kaigsunan, sulito nako, sublion nako ang akong malipayong pagbati. Merry Christmas nining panahon sa Christmas. Happy Feast Day sa Holy Family o malinawon nga pagpaabot tuig 2024 ninyong tanan. Amen.